Ilupig ni Jesus sa katarungan, nagpanon sila pagduol kaniya o unya usa kanila nga magtutudlo sa balaod, misulay pagbitik kaniya pinaagi sa pagpangutana. Magtutudlo, nangutana siya, unsa man ang labing dako nga subo sa balaod? Si Moses mitubag o si Jesus mitubag, kay gugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag o sa tibuok mong hunahuna. Kini ang labing dako o ang labing importante nga sugo. Ang ikaduha nga labing importante nga sugo sama sa una, kay gugmaa ang imong isip ka tao ingon sa imong kaugalingon. Nagsukad ni ining duha ka sugo, ang tibuok balaod ni Moses o ang mga pagtulunan sa mga propeta. Mga isuon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Kay ikaw, Kristo. Kalihok mga lingkod. Mga isuon kung ato ang pati ang unang pagbasa nga tinutugikan sa basahon ni Propeta Ezekiel, atong nadungog nga ang mga bukog gibutangan og tunod, gibutangan og tibuok nga lawas o gitagaan og kinabuhi. Mga isuon kini unang pagbasa nagapahinumdom ni nato sa atong sangputanan sa umaabot. Mamatay kita, himo kitang bukog, o ang uban nga kanang gitawag nga gipangsunog, no? Bisan kung gipangsunog na sila, apan sa paabot sa saktong panahon, mapurma na sila pagbalik, mubalik ang ilang unod, o mubalik ang ilang naandan. O mao ni ang gitawag nga pagkabanhaw. No? Pero mga igsuon, mapatunan lang nato ang pagkabanhaw. Kung atong matuman kining duha ka dagkong mga sugo. Matod pa sa karaan nga adunay 613 ka mga gagmay nga mga sugo nga gikuhaan nila gikan gibase nila diha sa napulo ka sugo. Maayos sila kay buot-buot sila og himo mga lain nga balaod nga gumikan niini maglisod na ang tao sa pagtuman sa mga sugo. Gikan sa napulo ka sugo, gitagod-tagod nila og nahimo nga 613 nga mga sugo. Umao sila nga nangutanan ni Jesus. Kay abi nila kung si Jesus dito magkuha katong gihimo nila nga mga balaod. Abi nila nga si Jesus dito magkuha sa 613 ka mga balaod. Apan si Jesus dito di ay nagkuha o nagbase sa 10 Commandments nga gihimo ni Moses. Gihimo sa Ginoo nga gihatag ni Moses. Unya gikan sa napulo, isumada lamang sa duha ka sugo. Ug ang duha ka sugo, ang unang pinaka-importante nga sugo, sama sa ikaduha, nahigugmaon ang Dios labi sa tanan sa tibuok natong kasing-kasing, sa tibuok natong kalag, sa tibuok natong unang-una, sa tibuok natong pagkakita. Kaya ang ikaduha, ang paghigugma sa atong isip ka tao, sama sa atong paghigugma sa atong kaugalingon. Mao ni mga igsuon nga makaangkon lang ta siguro og pagkabanhaw kung makatuman kita ni ining duhanang kasugo. No? Duha kasugo na mauni ang summary sa tanang balaod sa mga propeta.
Mao ni ang summary sa gihatag nga balaod sa Ginoo ngadto kang Moses aron mamahimo nga giya sa mga tao aron ang tao makabalik ngadto sa tinuod niya nga puloy-anan nga mao ang gingharian sa langit. Siguro makapangutan na ta sa atong kaugalingon. Iyon sa manimo paghigugma ang Dios. Imo bang higugma ang Dios sa tibuok nimong kasing-kasing? Sa tibuok nimong una-una? Sa tibuok nimong salabutan? Sa tibuok nimong kalag? Giunsa na nimo pagpadayag ang imong gugma sa Dios? Mga igsuon, usa sa pinakadako ang pagpadayag sa atong paghigugma sa Ginoo mao kining atong pag-atender karon sa Santos nga Misa. Ang Santos nga Misa, nga diha sa Santos nga Misa, ato gayong matagbo si Kristo sa iyang pagkasiya gayon. Diha sa pan o sa Ginoo o sa iyahang mga pulong. Kaganina sa storya mi ganina, nga diha sa ato ang Santos nga Misa, kung inyo mo bantayan, na ay duha ka lamisa. Unsa man ay duha ka lamisa? Kini ang lamisa sa pan o kini mao ang lamisa sa pulong. Usahay kung di ta makakaon sa pan tungod kay dili anda mga tong kaugalingon, makakaon gihapon ka sa pulong sa Dios. Pinaagi ni maong lamisa. Ang atong kalag mabusog gihapon sa iyahang pulong. Siya kaya nag-ingon, ang tao dili mabuhi sa pan lamang kundi sa mga pulong usab nga mogawa sa baba sa Dios. Mao nga diha sa Santos nga Misa, usa kini ka gitawag nga pag-ampo, usa kini ka gitawag nga halad pag-ampo, no? Tungod kay diha sa Santos nga Misa, ato gayong magtagbo si Kristo sa iyahang pagkasiyang. Dili lang nato siya matagbo, ato pagyud siyang makaon. Aron ini kaon nato ini pauli nato sa atong balay, mamahimo usab kita nga Kristiyanos. Mahimo kita nga Kristiyanos, mamahimo kita nga ang ikadawa ka sugo atong matuman. Tungod kay malikon na kita, mabusog pa kita sa pan sa kinabuhi, adun na kita ay gahom sa pagtabang sa atong isig katao. Mamahimo po ta na lain na lawas ni Kristo. Diin ang uban makaambit, diin ang uban makakaon. Dili lang sa pagkaon nga anaan nato, kundi sa pulong usab, no? Sa pulong usab sa imong mga binuhatan, dili ba tungod sa imuhang maayo nga panig-ingnan diha sa kinabuhi. Inaagi sa panig-ingnan sa kinabuhi. Usa na sa mga butang nga usahay dili mamatikdan nga kini bitaw pagtabang sa isig ka tao. Kini usa sa mga paagi nga makatabang ka sa imong isig ka tao nga makatan-aw sila sa imong mga maayong palig-ingnan, nga masundog ka nila sa maayong nga palig-ingnan. Pero labaw pa ni ana mga igsuon ang atong pagtabang sa atong isig ka tao, samtang niya pa kita sa yuta. Mao ang pagpaambit sa mga grasya nga nahatag nga gihatag sa Dios alang kanato. Usahay lang atong himuon ang atong pagkakabus nga dili lang ta makatabang sa atong kaigsuunan nga mga kabus. Kay mahadlok ta nga kung mawala makahatag ta, mawad-an na ta. No? Mahadlok ta nga kung muhatag ta, wala na mahibilin sa ato. Pero matod pa,
Kung makadaghan ka maghatag, mas makadaghan po ka makadawat ng mga grasya. The more you give, the more you receive. No? Unya, ang Diyos, di yun mahutan o mga grasya nga ihatag ka nato. Kung magpaambit kita sa unsay naa nato, diha sa pagpadayag sa atong paghigugma sa atong isig katao. Diha sa paghigugma sa atong isig katao. Daghan pa kaayong unsa nga ni anang pagpadayag sa atong paghigugma sa Dios. Daghan kayong pagpadayag sa ato ang pagtabang sa atong isig katao. Pero mga igsuon, kanunay kita nga gipahinduman. Kanunay kita nga gipahinduman na ang Santos nga Misa mao ang pinakataas nga pag-ampo, pinakataas nga ato ang pakigtagbo diya sa Ginoo. Kay pwede ba po sa usahay ka ng magrosaryo ta? Ato mga matagbo ang Ginoo. Pero lahi diya sa Santos nga Misa, tungod kay diha sa Santos nga Misa, ato yun siyang matakbo sa iyang pagkasiya gayon. Diha sa dagway, sa pan, o sa bino, o sa iyahang mga pulong. Mao nga, usa nga nagidasig kita, nga kung naadyo'y chance, kung doon adyo'y mga misa, maningkamot kita nga makatambong kita. Makatambong kita. Istorya may ganina nga ang ubang mga sikta magsimba na sila usa ka adlaw. No, usa ka adlaw. Kita bisag usa ka oras kay usahay matapol pa man punta. No, ino ni ana. Nya kanang matag Domingo usahay. Kanang sa ulugan sa pulong, no? Kay mao man na atong gihimo tungod kay layo man kay matong lugar. Pero diya sa kasaulugan sa pulong, ato ba pong gihapon, gitagaan kitang pribilehiyo na makaambit sa iyahang lawas. No? Kunya sa iya pong pulong, no? Dili ay pariya sa Santos nga Misa, pero maayo na lang na, no? Maayo na lang nang hulit-hulit, no? Iha sa Santos nga Misa. Pero matur pa, dili mo gyud mahulipan ang Santos nga Misa. Pero maayon na lang na, no? Nga makatinaw kita, makaambit kita sa iyang lawas, o iyang dugo. Ano sila nga pader, wala mo may nakainom inom o dugo. Ikaw ra may inom-inom. Basta lawas gani nga buhi, naananay dugo, no? Sabi nga, ang lawas ni Kristo. Kanang lawas ni Kristo, buhi nga dugo na. Buhi na nga lawas sa ato ka na ay dugo o na dili na kinahanglan nga mo inom pa mo madungan pa ta dili ni ana. Pero abi ninyo mga igsoon kaniadto gyud ta kaniadto kanang magmisa sila binukad ang paan unya kinagyaw ang bino kaya ang tanan man yun mo kabo dito pero nakita nga daghan namang ma-attender o fellowship o daghan namang mutambong o misa nga dili na makauli sa ilang balay dito na sa laing balay mo uli no? Inya na kaya usahay magpalabi mo kung inom di na katuod usahay masyat ka sa kanal no? Ang uban gani sa kanal na lang agidaan no? Ino ni ana pero balikan ako mga igsuon ang buhi nga dugo ang buhi nga lawas naananay dugo, no? Kunya, ako hindi sulti tungod kay pila ka simana gikan karon ang atong mga first communicants ba mudawat sila sa lawas ni Kristo sa unang higayon. Nya makakumpisal pud sila sa unang higayon, no? Mao nga ang atong mga katekista andam na nga murag nakahatag naman mo og ano nakahatag naman og una nga katekesis nahataga na og una no kay kaisa nga nagpagkumpisal og mga bata nga ningon ang bata padre
nakapanapaw ko. Sabot. Iya na yung gisapawan ang bangko sa iyang classmate. O itong nanapaw. Nakapanapaw. Ito. Nindot ni na ang mga kabataan sa inahang pagkabatanon, no? Maagad na sila. Mingaw na sila sa pagkaon sa tinuon na pan sa kinabuhi na gihikyat o gihalad ni Kristo diha sa Santos na Misa, no? Kanya maayo po mapahiruluman nga ang mga katawhan, no? Makakumpisal bisag ka isa na lang sa usa ka tuig, no? Kanya ana, basig makakumpisal bisag ka isa na lang sa usa ka tuig. Kaya usahay ko ng atong mga sala kung magtipulog na kanang kini mga salang dugmok ba nya magkatipon-tipon managpo ba yana sila nya ang mabugatan gud ana ay ang imuhang lawas, no? Diya na mo gawas sa imong lawas. O na usahay dunay mga sakit nga negative magutanan, oy, no? Nagpa-check up ko wala kay finding, no? Ibugatan na ang kalam, no? Ngani ana mao nga ang simbahan nagaingon nga bisag ka isa lang, no? Kumpisal sa usa ka tuig. Pero mao na di sa Santos ka Misa ang ato gong mga kanang gitawag nga mga venial sins kanang mga sala nga gagmay pwede gyapon ta makakalawat tungod kay sa pagsugod sa misa naa may gitawag diha nga wagtang sa atong mga sala. Kana dahil miingon kita, nagakumpisal ko sa Diyos na magagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon. Mura na og gamay nga confession, no? Diha matanggal ang atong gagmay nga mga sala, mao na kita higayon nga makakaon bisan kay makahimo kita ginagmay nga mga sala. Kay tantangon man, mao na nga nindot yun kung makaating ka og misa nga makasugod yun ka. Na may usahay nga okay man ko dili matuyok pero kung kanunay nimo nga matuyok na kanunay jud ka mali, no? Mo na gitawag nga tinuyuan yun na, no? Yun na. Pero kali ka kaisa kasabot man gina pero nindot yun kung makasugod sa Santos ng Misa nga makaapil kita sa pagwagdan sa atong venial sins, atong mga ginagmay ng mga kasaypanan. Malikwan ako mga igsuon, ang Ginoo tinali sa iyang pulong diya sa Ebanghelyo ni San Mateo, nagpahinumdum ka nato sa duha kadako mga sugo nga diin mao ni ang summarize sa tanang sugo. Higugmaa ang Diyos labi sa tanan o higugmaa ang imong isig katao. Higugmaa ang imong isig katao. Manalangin kanato ang Diyos. Manindog kita